Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang pagbasa gikan sa basahon ni sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, mianhi ako aron sa pagpadilaab sa kalibutan, o dili pag-ayo ani ako, kundili pagpasilaob sa kalibutan, o ginaot nga mo silaob unta kini. Dunay bunyag ako pang dawaton, o dili ako may mutang hangtod matuman kini. Naghuna-una ka ba o ikaw kamong tanan nga miani ako aron pagdalag pakigdait ngani sa kalibutan? Tug-anan ko kamo, dili pakigdait ang akong gidala dinhi sa kalibutan, kundili pagbahin-bahin. Sukad karon ang usa ka panimalay nga may 5 ka mga anak, unya sakop sa amahan ang tanan, ang 5 batok sa amahan, ang amahan batok sa 5 ka mga anak. O wala ko man aron pag pakigdait, kundili ang mainahan nga dunay 5 ka anak batok sa 5 ka anak ka babay, ang babay batok sa iyang inahan, o ang mga inahan makigbatok bisag mga anak ka babay, o ang mga anak ka babay o makigbatok sa ilang kauban, ang ugangang babay makigbatok sa ilang mga umagad nga babay, o ang umagad nga babay kung binalay makigbatok sa ilang ugangang babay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw. Bago pa lang yun nato ang Ebanghelyo napati karong adlaw, adlawng Huwebes 2022. O karon ato ipaamit ang buhi nga pulong. Ang pulong misulti kanimo nga wa siya mo ni aron pagpakigdait, kundi pagpadilaab sa kalibutan. O ginaot ka mo silaob unta kini. Unsa may pagpadilaab? Ang kayo ba? Ang pag-init o ang mukayo nga tibuok mo kaylap, musilaob mo kaylap. Wa ako maanhi aron pakigdait. Unsa may pakigdait? Pakigdait gani mabatunan nimo ang kalinaw, kalipay, paghiumaay, pagpasayloay, o pagkamalinawon sa matag panimalay. Mauna ang pagpakigdait, nga ang kalinaw, ang pagpakigdait, kinsa man ang makigdait? Ang tao, ang asawa, ang bana, ang anak, ang silingan, ang tao. Mapilipino ka man, Maamerikano, Marusian, Mainsik, Mahapon, tao ka. Bisag lain-lain ka maghitsura, apan may dunggan ka, may mata ka, may ilong ka, may baba, tao ka. Ikaw tao, ikaw gisultian sa tibok kalibutan. Kung may dulunggan ka, ayaw patik-aha ang imong kasing-kasing, pahumo ka. Kung may mata ka, pahumo ka imong kasing-kasing. Kung may ilong ka, may baba ka, ayaw pagkahia, gahi dinutlan, humok ka di, humok, makadawat bisag unsa, humok man. Makadawat. Muni ang gisulti sa Ginoo kanimo karon nga mudilaab o silaob unta ang kalibutan, mo silaob unta, wa siya man aron pagpakigdait. Ngano man mo hinungdan nga gipadala siya sa Dios Amahan, ang pulong, siya ang pulong. Unya misugot man ang babay, ang 14 anyos nga mutubag sa ngalang Maria, matuman din kanako sumala si mong pulong. Pagsugot sa batan-ong babay, ni puyo ang pulong sa taguangkan. Kinsa man way bulig, way sala, holy. Ang nagpuyo, way buling, way sala, holy. Dito magpuyo ang way buling, way sala. Sa babae nga way buling, way sala. Nga maayong pagkamatuto, maayong pagkaatiman sa inahan nga si Santa Ana, ang inahan ni Mother Maria. Nga nagpuyo sa kalibutan, wag gisala. O mayong pailog. Magpaubos. Mutuman gayod sa inahan.
Kung ang matag tao, ang matag anak, magtuman sa inahan pagkanindot sa kalimutan, malinaw. Apan kadaghanan in fairness, dunay mga anak nga dili magtuman sa kababuton sa inahan. Di magtuman, munang uban magtuman, ang uban dili. Ang dili magtuman mubiya, nya mangita ug lain kay di mo tuo ginahan lagi, mubiya. Kung dili ka mutuo og inahan mubiya ka, mosalikway ka. Apan kung mutuo kag inahan, mutuo kag babayi, magtuman ka sa iyang isugo, isulti kanimo, magtuman ka. Dili nimo supakon. Muna ang Ginoo, muna ang Dios labaw sa tanan, nga siya ang buhat sa tanang makita o dili makita. Siya ang nablabaw sa tanan. Dili supakon. Tumanon gayon ang iyang kababuton, ang iyang sugo. Muna ang mahal nga birhen. Pagtuman sa mahal nga birhen, unya nahimong tao, ang pulong, nahimong tao, ug mipuyo tipon sa kadaghanan ang tao, nga nahimong Lord Jesus Christ, siyang pulong, mitipon sa mga tao, nahimong tao ang pulong, unya ang pulong mipili ba? Una, 12, aron musunod sa iyang isulti, siyang buhaton, musunod ba? Apan katong 12, nganong misunod man, naipalo nagaan, nganong misunod man sila, nganong man wa man sa mong dumili, misunod na. Og ang 12, nanudlo, og pulos maayo, ngadto sa uban, pulos maayo. Hugaw ba? Mga kasalanan. Dunay mga sala ang mga tao na itong panahona sa pag-ani sa pulong. Ug wa mo ang pulong aron pagpakigdait kundi pagpasilaog. Hinungdan nga pili siya og 12, ang 12 mitudlo og maayo nga butang. Pulos maayo. Pulos nindot, pulos tinuod maayo og nindot nga mga gitudlo. Sa mga tao kinasilingan, kauba ilang magsuon sa ilang panimalay, itulog pulos maayo, pulos nindot, pulos tinuod. Muna ang tao natong unang panahon nga motudlo, apan ang uban mo supak, ang uban dili magpatudlo, apan nagkaraghanan ni atong unang panahon magpatudlo gayon. Ug tiyutay ra ang dili magpatudlo. Apan karon na banliman. Ang kadaghanan karon dili magpatudlo, ang jutay karon magpatudlo, magpasulti, magpatanaw. Apan kinsa man ni jutay na. Apan ang kadaghanan, ang tanan misilaog, nagbaybahin, wa magkatipon, wa makigdait, wa magkausa. Ug ang Ginoo nakigsulti kanimo ikaw karon nga wa mo ang Ginoo, miitipon ang Ginoo sa tanang mga makasasala. Ang nagpuyo sa kalibutan, in fairness sa babae nga gipili gilain dito magpuyo ang magtuman sa sugo sa Dios Amahan, sila na yun ang nagpuyo, nagtuman sa kabuton samahan. Apan ang tanang, in fairness, ang tanang tao, tanan, in all, sa tuma, wa mo to, wa magkaiusa, nagkabahin-bahin, misilaob, usa misilaob, adunay kapungot, kasuko, misilaob pa, misilaob, adunay kanang magyubit, libakira, marites, misilaob. Muna ang pagsupak, misilaob, ang pagsupak sa kadaghanan sa tibuok kalibutan. Pipila ra ka buok ang naminaw, nagtanaw, nanimaho, nagsulti sa tibuok nilang huna-una, sa tibuok nilang kasing-kasing, sa tibuok nilang lawas o kalag, sa tibuok kusog. Ang Ginoo misulti kanimo karong adlaw. Misulti nga may pagkabahin-bahin. Unya, kinsa may pagkabahin-bahin. Mudit sa tagnasod, ana sa ginagmay sa matag panimalay. Ang matag panimalay, in fairness, sa tibuok kalibutan, ang matag panimalay, pila naman kabuok katao. Ang babae o lalaki, ang nakabati, nakadungog, nakakita, sa to pa, ang nakabati sa pulong sa Dios. Unya mihumok sila kasing-kasing, mahimo usa. Pila naman ang magkaluy-anay, pila naman ang makigdait, pila naman ang makigiusa. Ang kadaghanan ni kalibutan, nagkadaiya, misilaob, nabungkag, nagkabahin. Mula ang Ginoo, ang pulong, wa man ni aron sa mga matarong kundi sa mga makasasala. Way doktor nga moayo og mga maayo, pulos kun masakiton. Apan unsay gihimo sa pulong, ang pulong mitipon sa makasala. Giantos niya ang tanang sala patag tigulang, giantos sa Ginoo, apan giluom. Uya pag-antos o pagluom sa Ginoo, mo gibuhat sa inahan, nag-antos, nagluom. Ug amahan natagdan, nag-antos, apan nagpadayon, pagpanday, nagpadayon, pagampo, nagpadayon, pagpanawag, pagsulti sa tinuod, padayon. Muna ang Ginoo nagpadayon until now. Nagpadayon, muna ang
Kung doon na kay 5 ka anak, magpahin yun. In fairness, mapahin nga naman. Ang uban, mahimong abogado, mahimong pari, doktor, engineer, apan dili magka-abot. Mangita ngayon, apan dili magkasinabot ba? Ang pari mismo, nga nagtuon mismo, di gani magkasinabot, pulos mo sukwahi. Kaya kung musabot pa sila sa ilang leader, na ilang pangulo, ang Santo Papa. Kung maminaw pa sila, unta, pagkanindot, ang pakigdait, magsugod gayon diya sa Santo Papa. Ang Santo Papa, buhi, Santos, apan ganong dinituhuan in fairness sa uban. Nga kardinal, obispo, monsenyor, dinituhuan, apan pipila raman ang mituo, nakasabot, Santo Papa. Ang Santo Papa magpakita, apan dili magpakita ang mahal nga birhen, kay ang tanang mga sakop sa Santo Papa, pulos yun. Mapari ka man, ma-engineer, ma-abogado, ma-doktor, pulos makasasala. Nga naman, misupak man. Misupak once, musupak ka, magsugod yun na og garbo. Inigarbo, bakak leon. Kung taas ka, musunod ang bakak, until now, ang bakak, gumikan sa garbo, ang garbo, nagbunga og bakak. Ang pagpaubos, nagbunga og tinuod. Ang paubos ba? Apan ang magpataas, magpaibabaw, magbunga og bakak. Di tinuod, muna mo sila og, unya kisay tagiyas bakak, ang panuway. Ang Ginoo naghimo sa panuway, apan isupak, sa tanang makita o dili makita, apan isupak man ang panuway, munang sa kalibutan, iyang, ang tanang pagsupak, iya, ang tanang mangangkon iya, ang tanang mangangkon ba, niya musupak, ni sila o magkalibutan, apan ang Ginoo nagtanaw, ang sugo, ang kabumuton sa Ginoo nakalimtan, dito mituog maayo sa mga supakiro, apan ang Ginoo nagpadayon, misulti nga, wa man yung Ginoo, aron, pagpakilikunin, pagpasilaog, pagkabinbahin, unya unsay nahimo sa Ginoo, nga di man kinuto ang mga tao, bisag kusog, healing, sulti sa tinod, ang pulong Diyos, ang pulong uman sa Diyos, healing, ayun, ang mga tao ning kalibutan na gusto maayo o milagro, makita ang kayuhan, maayo, apan ang kalag, lawas sa may gitanaw sa mga tao, apan importante ang kalag sa tao, apektado gayud, kay ang tao, gihimo sa Diyos, lawas o kalag, apektado ang kalag kung ang lawas magpakasala. Apan kung magbuhat o maayo ang lawas, apektado ang kalag. Maayo, matarong, muhatag, maayo gayud sa tanang panahon. Apan ang lawas magpakasala, sige pakasala, mangangkon, angkon diri, angkon dito, kumparar dito, panlutos dito, paghukom diri, hukom dito, bakak dito, muna ang kalibutan. Panagya sa mga demonyo. Panagya. Apan ganong itugot man sa Ginoo ang demonyo ni kalibutan. Aron makaamgo ba? Unsay maayo o unsay dili maayo? Ang dili maayo, iya sa demonyo. Ang maayo, iya sa Ginoo. Maayo, the good. The true, the good, and the beautiful creation. Anang sa Ginoo. Apan ang dili maayo, dili tinuon, dili pulos nindot. Apan nindot ang ibabaw, apan ang ilawom, pertigruta. Nindot ang ibabaw, apan ilawom dunot. Apan nalimuta nga ang labaw nga makabaw. Mo nagkimo sa gawas o sa sulod. Sa tao ba? Sa gawas sa tao o sa sulod sa tao. Muna ang tao, ikaw tao, naminaw, nagtanaw, wa man ka magpuyo, nagpuyo ka sa panimalay, o ikaw tao, may inahan ka, may imahan ka, doon na ka may inahan. Kaya di man ka mahimugso tao kung wa kay inahan. Munang inahan, higugmaon, magpapili ng gahumang gugma sa inahan, ug ang Holy Spirit, diho ka na sa Ginoo, apan di makita, o makita in the person of the Blessed Virgin Mother Mary, ang inahan sa kalinaw, pakigdait, pakikiusa. Munang another alliance o dituhas, ang panaghugpong, ang panagiusa sa kasing-kasing sa Ginoo o kasing-kasing sa mga gabirin. Kung ang Ginoo ay hari, labaw sa tanan, adunay hari, king, adunay reyna sa langit o sa yuta. The Queen of Heaven and Earth, the Queen of Angels and Saints, the Queen of all persons, inahan sa tanan, makasasala, o unya nagpakamatay, ang Ginoo gumikan, aron mabuntog ang mga sala, o maluwas ang tanang makasasala, balik sa pagtuo, balik sa paglaom, balik sa paghigugma, balik sa pagpasaylo, balik sa paghimaya sa Dios. Himaya sa Dios Amahan, himaya sa Dios nga Anak, himaya sa Dios Espiritu Santo, Dios na usa, hangtod sa kangturan, pinaagi sa pag-ampo, pangaliw po, intercession sa Mahal nga Birhen Maria, ang inahan sa kaluoy, inahan sa tanang katawan sa tibuok kalibutan, busa balik sa pagtuo, balik sa paglaom, balik sa paghimaya, o balik sa pagsalig sa Dios. Himaya sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo, mayroon sa sinugdan, karuno sa gihapon, hangtod sa kanturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen.